Gikondena sa DepEd Cotabato ang pagpamusil sa duha ka mga magtutudlo sa Pikit, Cotabato kung diin usang patay. Ani ang dugang detalye. Hugot nga gikondena sa DepEd Cotabato Division ang pagpamusil sa duha ka mga magtutudlo sa Pikit, Cotabato niadtong May 26. Nagpaabot sab sila og pahasubo sa namatay nga si Joel Reformado, 36 anyos, magtutudlo sa Damalasak Primary School. Sumala sa kapulisan, pauli na unta sa balay si Reformado kauban ang laing magtutudlo sa Mapagkaya Elementary School nga si Elton John Lapinid, 37 anyos, kinsa maoy nagmaneho sa motorsiklo. Dihang kalit silang gipamusil sa riding in tandem suspects pag-abot sa barangay Manaulanan sa Pikit, Cotabato. Pauwi na sila, on board sila nung XRE motorcycle. Yun nga, merong two unidentified suspect na binaril sila. Nakaangkon og samad pinusilan sa ulo, tuong bukton og sa paa si Reformado, hinungdan sa hinanaling kamatayon ni ini. Samtang duna say samad pinusilan sa likod si Lapinid o gilayong gidala sa ospital. Ana-ana kini karon sa maayong kondisyon. Pulos mga residente sa poblasyon Pikit, Cotabato ang mga biktima. Sumala sa kapulisan, walay nakabangi ang mga biktima matud sa ilang kabanay. Sa karon, blanco pa ang kapulisan sa motibo sa krimen. Apan duna na sila'y tulo ka persons of interest. As to the background of the teachers, ay wala namang mga insidente na nakaaway or may kaalitan. So yun ang kailangan nating tingnan. Wala na nagpa-interview sa media ang pamilya sa mga biktima, apan singgit nila ang hustisya. Padayon ang investigasyon sa otoridad sa krimen. Samtang nanawagan sab sila sa adunay impormasyon kalabot sa insidente nga makig-alayon kanila. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.